Ang Sid Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa Sid Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Paminawa! Certified Set Panyawan User. Si Tatay Maximo Arnold nakasinati sa pagdako pagbalik sa iyahang goiter. Maayo na lang kay nag-maintain sa pagtumar sa said Panyawan Herbal Capsule. Natabangan. Kini mangun akong waiter kuan man kanang naoperahan ni sa 2001 nya ning action siya balik karon ni nag-maintain ko sa Panyawan. Pag maintain ako wala na siya mo abanti ni mura siya ni kubul murag mo atras na ni siya. Karon magpasalamat ko nga nakatumar ko aning maong Panyawan kay dako kay ikatabang sa atong mga sakit. Ang said Panyawan Herbal Capsule makatabang sa pagpakupos sa goiter na sinati kini ni Tatay Maximo Arnold. Basta balatian, isad Panyawan! Ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko na. Kalaay sa akong kahimtang. Kasagaran sa akong mga nakita sa mga kaliputanon, malipay sila sa preparasyon sa ilang kasal. Apan nga nung ako dili man, mura man kong nagpaabot noon sa akong kamatayon. Ay, husto, nga naman tuod ka mag-antos ko.
Unsa ka, kung sawayan ko mulayas din sa palasyo. Gusto, sama sa nakita ko sab sa ilang sugilanon sa kukma sa kalibutan. Milayas ang pamanuno di Aito, kay ang lalaki ang way gugma sa babae. Pero din sa among kalibutan, ako ang mulayas. Gusto, magkada akong buhaton. Mangadam ko daan og ang ako mga datunon. Pero dili ko magdaog dagan sinina. Magdalang noong ko og mga pahandi o bulawan. Kay sigurado kong magamit ko kini. Ug dili ko kini ibuwag sa akong lawas. Taguan ko sa bukad ko kayong sinina. Gusto, sugdan ko na ang pagtago og mga bulawan. Pero, dili ko na usab makita si Alan sa kamanang sa amin. Pasaylo ako, Alan. Kinahanglan ko sa pinibuhaton alang sa akong kaukalingon. Ayaw ka balaka. Manamilit pa ko nimo sa katapusang hikayon. Nantaon pa kita sa katapusang hikayon sa kamanang sa amin. Usa ko mabiya din sa among palasyo. Usa, doon na dahi kadlaw nga wa mo uli si Carol din sa ato. Da, ambot anak nila martir niya no eh. Na, Ikaw kung isulti nila, bi, basig tuhuan ka pa. na mauna ni Ron. Ikaw ang gusto kayo atong bayhana o diya. Karon nga nagbinuang natong Carol, ari ka na sampit Ha, nato. Martin pod, oy, pangwinta. Ang mga kinsa pa'y mutabang sa atong anak, kitag yun. Kaya man tang mga ginikanan. Ay nahibaw ko eh. Manibaw ka baya gyud gawa ko'y gusto atong bayhana. Basip niya makasulti pa kung di mao. Pasakitan lang siya. Martin. Na mao na nga ilang ko pasultiha. Unya, unsaon mo lang atong anak, sige mo lang naghinuktok. Mabuang unya nas kadugayan. Unsa? Asa man unya na padung be. Ato ginas kabuang. Kay usahay di man na mukaon. Kung mukaon man gamay ra kay kanon. Ha? Kaya ay mo si Carol. Nahibaw na kuno siya ugasa. Tuwa siyang amiga nga si Sheila. Pero dili magpatugaw ni Alan. Dili kuno mo uli. Hangtod nga musugot si Alan nga musayaw siya balik. Ara ka binata ba ng katarungan na eh. Halala papauli ah. O diya patukari sa itong stereo. Niya pasayawa. Martin, Raan. pagkagaan o komedya, Grabe way to, gibog ato. Butay bato. Apalan Ina di ay. Gusto ka siya masayaw hala. Pasayawa rin sa ato. Martin, gitika ko. Gidawal mo ko ni Manay. Dong, parehas may guna-huna ni tatay nimo. Pasayawa og balik ang imong asawa aron dili na mo magsige og away. Nay, Ug ayaw na pagsige og pangigian ang imong asawa nga magsige og short og mobo. Short na, mobo pa. Ipasikarbo na lang gud. Nga nindot og baa ang imong asawa. Nya maayo mo sayaw. Putla ang tanang pangigi ko, ang pangigi nimo sa imong asawa. Nanay Cecilia. Mo ba? Unsaon ko di ay? Wala di mo uli og pila ka adlaw si Carol sa inyo? Naibaw na ko sa siya bay. Oh? Wala sa nako. Tugaw ato dito. Asam di siya ba? Tuwa silang sila wala-wala. Sila wala-wala. Gitaguan na sila wala-wala. Sila gani mo yung tugaan ako nga tuwa sila sa Decarol. Nihangyo mo ko sa Decarol nga di siya mo patugaw dito.
Di siya muuli hangtod di ko musugot kung balik siya sayaw. Kung mauna ba'y parehas. Parehas may una nilang tatay ug nanay nimo. Unsa bay? Siya palabihon nimo. Ay mong garbo og silos? O ang mawadag inahan ang imong anak? Bay Naldo. Sugot na lang mo'y belan! Kaysa mawadag kag kasawa. Grabe po kakaigihan eh. Kung ako pa'y nakaasawa anang day Carol nimo, isuroy ko na dito sa kulon. Pinakigol og shorts. Oh, nya, agbayan ako. Siguro, daghan ka mo ingon nga kaswerte biya sa amaw. Amaw na noon ko. Amaw, swerte ta pero amaw. Ay, hindi, swerte bro, amaw. Ay! Ipagarbol na ng asawa ni mo, nga batan og siksi, kasi taguan mo sa inyo, muligot mo lang yapon na. Pagpili, imong silos o garbo, o magkabuwag mo day Carol. Pagpili! Kini si Max Urban. Kape nga gipaabot sa masa, Sid Panyawan Coffee, pait ang panlami iyang timpla. Sid Panyawan Coffee, paras mga batanon ug tigulang. Sid Panyawan Coffee, sa panglawas makatabang. Sid Panyawan Coffee, kape nga pangmasa, kaping dili mahal, gaan sa bulsa, sa grocery ayaw ninyong kalinti. Ang Sid Panyawan Coffee, paborito ni Lolo ug ni Lula. Sid Panyawan Coffee, tilawi lang aron mo tuo ka. Sid Panyawan Coffee, pila kahigop lang mo baskog ka. Sid Panyawan Coffee, sa quality kontento ka. Produkto sa Sid Marketing Incorporated. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto. Nakapili na ka? Muraw ka kapatyon nun ako. Ay! Tabangan mo lang ko ninyo. Gipapili ka. Di pa lang ka nakapili na ka. Kaya nagkalbi na una ni mo. Kami ang gusto. Kaya nagan may guna ng ingon ana. Bay. Kuha itong asawa ni mo. Diyos lang sila. Kaya di ka mo kuha ito. Ako may kuha ito. Sa? Ako'y kuha. Bida sa di mo paginanggaw ko di agad. Sida sila akong toyo. Sida sila akong kuhaon. Bahala nagkagiron to. Katumpa na sila. Mura guod. Ay! Bahala mura to guod. Daogon na stocking. Ilig sayaw. Mura maghamis sa kimutanahon. Buno stocking. Pero the city ka mo stocking. Pero mote mo sugot o mga masawa na ko. Isuroy ka po talaga sa kulon ba eh? Stocking mo. Oo. Puna. Yan stocking di city mo. Puna ka pa na po. Mabit Pero city. bambina, baitik mo stocking. Ay, nindot kay paa. Pulo sa stocking. Lagi! Bisa paghiwi itong paa. Ipasigarbo ko pagyapon siya. Ngilad kay... Kinsay kagiron og paa na do? Si Sheila! Kinsa? Si Sheila! Ako? Oo! Oh! Uy! Di ikaw ko din eh! Uy! Kanindot yung magpaday! Uy! Taparoson tanong ka buanga ka? Dadungogin ako tanan do. Dadungogin ako tanan. Magamit ni paa! Uy! Saba ka dihay? Magamit ni! Day Carol, Daghanig kaagian! ni uli ka. Ah! Day Carol. Sundi na yun, Nitingog Alan. pag yun! Gamorti yan to yun! Nitingog pag yun! Saba na do. Sundi na yun, Alan. Uy, kay nagpakuyog na nako kay manghipos ko nun siya mga gamit kay mubiya na siya nimo. O, sa? Kung di mahimo dada. Mao ganay sundi, mintras o pakasugod sa papanghipos. Hindi. Pagsulti mong tarong. Oh, Day. Sa pagsulti ito, ningo naman, ho! Nikita. Kita, masam ta. Masam ta mag-LQ. Ilgis imong mata. Nga naman ko na mag-lovers quarrel man tangad. There was never an us. Sabot ka to? Saan na LQ? Oh, Quarrel there na, no? was never an... Ako ka na balik ka kasabot kung sa LQ. Lovers quarrel dong. Nga naman lovers quarrel ba? Tadi ba ta uyab? Abi na ko lovers moon. Nga naman ka. Ay! Katawa. Katawa ka. Gisakitan ka. Sakitan. Gisakitan ka sa akong gisulti. Dili. Ay, natiuro Dili. ka man, God. Noon sa gisakitan ka, natiuro ka man. Wako natiuro ko kay wako kasabot ato. Mo na. Wako kasabot. Ay, ang baka dyan mo na doy. Diyan ka doy. Oy, Day!
Oy, day, sila, watak, matay diya, oy. Watak ko! Ay, ko biyahe. Ay, biyahe ng dughan kong samaran. Isamaran ko kasing-kasing. Ay, wala ko paminawa. Igwa na lubot na sila. Sila! Sila kagiron! Himig pa! Hoy! Ang paa, maraghaligis posting na tumba! Ika, suya ka lagi na ako kay wa man kaani awa Uy, lagi isa yung paa. Ani, Duta oh! Mura maguod! Ay, paubos pa paa kagiron, usus! Uy, murag... Waang higag pa oh! Wag iwat sa gagmay, pulos ko dagko! Ay! Hindi ginutong ko ni paa niya kagiron, oy! Tuhe! Anong nanghipos mga sa imong mga gamit eh? Hunungon ta na atong mga drama alan oy. Drama ni mo tanan. Kinilitan ang nahitabo na to. Hindi tao ni komedya ang nahitabo na to day. Kasado tam, may anak tao niya. Drama rin mo. Kikapoy na ko ana tong kahimtang alan taon oy. Mabisad minyo na ta. Nagsaligi hapon kasi imong mga ginikanan. Wa ko maanad ani. Hibaw gid ka bata pa lang kung nilayas na sa amo. So naanad ko nga nabuhi ko sa akong kaugalingong pagpaningkamot. Nya mo ni ihatag mo na kong kinabuhi. Nga kung wa kay show sa imo ta mga ginikanan magsalig. Lan, hangtod asa kutob ta mangipon dinis imong mga ginikanan, oy. Wa ka magunahuna nga makabay sa tag-ato aron may kaugalingon ta? Ha, Alan? Day, Carol. Di mao ang pagpuyong akong gipangandoy, Alan. Mampasaylo ako. Mubiya ko din eh. Kamaluhi sa itong anak. Imo siyang biyaan. Naghilag siya kay nibati siya kawili ni mo. Ay, may bihay, day. Minambag ni mo, Bi. Saba? Ako nang iuli sa butanganan sa atong sinina. Ang bilo. Ayaw pa! Bukos na akong hukom, Alan. Mulakaw gid ko. Ug pangitaon kung akong kalipay. Adios. Day! Day, Carol! Day! May bihay sa Chini, Day! Day, Carol! Kaluoy sa komedyante. Maglilingaw sa mga tao. Aban wa siya makalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ka nang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve? Amahan kong hari. Oh. Taga kalibutan. Ayaw siya hilap kay amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Oh! Unsa kining nahitabo na ako. Unsa kining akong nahimutangan. Pero alam mo bang namumuro ka na? Ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan.
Ang Komedyante. Dalit ka ninyo sa Sid Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga pangako.